Mayong adlaw katawhan sa Dios, Archdiocese sa Usamis. Kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arsobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat, sa mga nagtrabaho ina sa dalan, sa mga nagtinda, sa mga kining ordinaryo nga mga tindirag-tindero dinha sa mga daplin sa kadalanan. Maningkamot gyud ta, pero stay safe ha. Kinahanglan nga doon na yung kay face mask o face shield. Pero importante ha, limpyo ang inyong mga gipaninda. Unya, maningkamot yun ta, nga magbantay yun ta ato yung i-maintain ang health protocols. Bahalag magkadusingot, basta importante mao nga layo kita sa mga sakit. Ako po nga pahinumdom nga paghugas yun mo og alkohol. Bahala na niya magwantis ba? Bahala maningkamot yun, arong limpyo yun og dili gyud mo mataptan ining gitawag og COVID-19 kay dunarabay mutation na pud nga mas pa kayo kuyaw pero manginabuhi gyapon ta. Nya ako pud nga timbaya sa mga tinderog tindera dina sa mga different malls, labi na sa Gaisano, dina sa Nobo, dinhi sa Pure Gold, sa Dakbayan sa Usamis, dinha pod sa mga Unitap, sa mga nagkalinlain nga mga tindahan dinha sa Nobo ug uban pa. Ako gyud nga timbayan ninyo o labi na gayud sa atong mga pharmacy nga hinaut unta nga ang ato nga mga pharmacists, mga tinderog tindera abtik pod unya naningkamot pod nga mo entertain respectfully, respecting their customers. Ako pod nga birthday greetings ngadto ni Father Rolly Lagada, ang atong Cora Paroko dinha sa Panaon, Misamis Occidental, Catholic priest sa Panaon, sa Holy Cross Parish, Panaon, Misamis Occidental, birthday karon sa atong Roman Catholic priest nga si Father Rolly Lagada. Ako pod nga congratulations tungod kay naningkamot gina siya moadto sa mga kabukiran, nya mumisa sa mga kabukiran, mihimo sa mga seminars, mao gyud kini ang atong gimbuhaton. Naman ko diyang kaabag diagod, naman si Ma'am Bebe Galleros, ang maabtik nga principal dinha sa Panaon Community School. Ako po nga pasalamat sa St. Joseph Parish through Father Darrell Rosales sa Sinakaban, Misamis Occidental, ang Cora Paroko sa Roman Catholic Church dinha sa St. Joseph Parish sa Sinakaban, Misamis Occidental, Father Darrell Rosales, o sa Kuta Shrine, nga din ang atong rector mo si Father Juniper Undo Roma, nga maoy mipabarog sa antena aron malabay ug madungog ang DXDD dinha sa First District sa Misamis Occidental. Pasalamat kay ko sa parokya, sa Roman Catholic Church, nga ang atong kura dinha sa Sinakaban, sa St. Joseph Parish, mao si Father Darrell Rosales. Pasalamat nako kay sila mi-sponsor ingon man usab ni Father Ondo Roma, ang atong rector sa Kuta Shrine. Unsay abot ato yung gitabang para sa mga nagkinahanglan. Mao na nga ako pong hangyoon ang mga nakadungog niini nga mo sponsor unta kanang kita naningkamot yun ta nga mapadala ang pulpito sa kahanginan. Pero kung walay mo sponsor, sama sa nahitabo niadtong Marso, Abril ug Mayo, maputol gyud ta ug musira gyud ta. Muna nga galisod gyud kaayo karon ang DXDD sa pagsweldo sa ato nga mga employees. Nya do na pud tay gibayran nga mga me-retire. Muna nga palihog kung kamo matinud-anon nga mga Katoliko nga gusto nga mutuman sa mandato sa tong Ginoo pagdala sa pulong sa Dios sa tibuok nga suok sa kalibutan, ako ta kamong hangyoon nga mo sponsor, mo padala lang, bisag mo padala kamo, kamong naabtan karon ining maong Sibya dina sa Davao del Norte o Davao Oriental, dina sa Leyte, dina sa Siquijor ug uban pa. Kung kamo nakadungog, pwede man ninyo padadaan kami, ibutang ba ninyo sa Palawan, bisag ibutang lang ninyo, pulong lang ni Father Darrell Rosales. Kaya kini atong pare, very honest man ni siya. Ang spelling sa Darrell,
D-A-R-Y-L, o sa lakaar, D-A-R-Y-L, Daryl Rosales. Kunya, ipadala ninyo ang inyong tabang kay iya man yun ang i-report diri nako nga dunay mitabang, mi-sponsor, tungod kay galisod yun kita, unsaon na to pagpadayon nga mamahimo kitang pulpito sa kahanginan kung wala kitay mga employees. Mao na nga atong tabangan ang atong DXDD. Ako pod nga condolence ngadto ni Ma'am Edna Dumaog tungod sa kamatayon sa iyang bana. Kini si Ma'am Edna Dumaog mao ang principal sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception Incorporated dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Ang maong eskwelahan anaa luyo sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Ma'am Edna Dumaog, condolence sa kamatayon sa imong bana. Hinaut-unta nga anaa gyapon ikaw sa mayong panglawas og ma'am paningkamot gyud ma'am kanang atong dawaton ang mga panghitabo sa kinabuhi. Dili man kita maong tag-iya sa kinabuhi. Ang importante mao kita andam nga mudawat tungod kay sa kalipay ug kaguol imog yung giubanan ng imong bana tungod kay siya mao ang imong kapika sa kinabuhi. Busa ato yun nga kining pasalamatan ang Dios. Busa Ma'am Edna Dumaog, condolence. Ako pong pasalamat sa Historical Committee sa 50th anniversary pagka-diocese sa Osamis, din atong pagabuhaton ang opening salvo kay 1-year celebration maning atong 50th anniversary gikan niadtong February 17, 1971 unya, pero tungod kay sa February 17 kuan naman kana kining Lenten season naman mao nga atong sugdan kini sa February 13, 2021 ug ang Historical Committee nga mohimo niini aron masabtan isip catechesis sa atong pagka 50 ka tuig nga pagka diocese ang mga members niini, ang mga tao nga mga membro sa Historical Committee sa 50th anniversary sa Diocese sa Osamis, mao sila si Monsignor Boy Naron, Father Ruben Lustre, Father Diding Aguilar, Brother John Salasal University, Brother Michael Sinugbuhan, ni Judge Sitaka, ni Mr. Manuel Ronquillo. Salamat kayo ninyo tungod kay kamugyon ang mipahigayon aron mamahimo gyud nga catechetical ang atong pagsaulog sa 50th anniversary sa pagka-diocese sa Archdiocese sa Osamis. Ang atong gisaulog 50th anniversary lain po ning pagka-Archdiocese sa Osamis. Karon kay adlaw Miyerkules atong kutloon ang atong pamalandong nining Enero 27 adlaw Miyerkules sa Ebanghelyo ni San Marcos. Usa kay gayon ni ana si Jesus nadudlo didto sa daplin sa lanaw sa Galilea. Hilabihan kadaghan sa mga tao nga mayalirong kaniya ug tungod niini misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang katawhan nagbarog didto sa lapyahan. Nagtudlo siya kanila sa daghang mga butang pinaagi sa mga sambingay. Kini usa sa iyang gitudlo kanila. Pamati kamo, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas samtang nagsabod siya sa may mga binhi nga nahulog sa daplin sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang ubang binhi nahulog sa yuta nga batuon ug tungod kay mabawra ang yuta niini dali ra kining miturok apan sa diyang nainita na kini pag-ayo sa adlaw nalaos kini ug kay wala may makagamot pag-ayo nalaya. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit unya mitubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Tungod niini wala sila makapanguhay. Apan may mga binhi nga nahulog sa mayong yuta ug miturok, mitubo ug nanguhay. May nanguhay og tagkatluan, ang uban tagkanuman ug ang uban taggatos. Ug unya mingon si Jesus, kung duna kamoy dalunggan, pamati kamo. Sa pag-inusara na ni Jesus, pipila ni adtong nakabati sa iyang pagpanudlo, miduol kaniya uban sa napulog duha ka tinun-an
ug mihangyo kaniya paghatag og katin-awan niadtong maong sambingay. Si Jesus mitubag, gipadayag na sa Dios kaninyo ang mga tinago sa iyang gingharian, apan alang sa uban ang kamatuoran gipadayag pinaagi sa mga sambingay, aron bisan pa sila magtan-aw dili sila makakita, ug bisag mamati sila dili makasabot, kay tingali unyag mamalig sila sa Dios ug pasayloon unya sila. Unya nangutana si Jesus kanila, wala ba kamo makasabot sa sambingay? Nan, unsaon man niyo pagkasabot sa uban nga sambingay? Ang gisabod sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe mahulog sa agianan. Kining mga tawhana nakadungog niini, apan sa pagkadungog nila niini moabot si Satanas ug musakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. Ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga nahulog sa yutang batuon, sa pagkadungog nila sa mensahe mudawat dayon sila niini sa dakong kahinangop, apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mupadayon. Tungod niini, pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya sila dayon. Ang uban usab nga mga tawo sama sa binhi nga gipugas dapit sa mga sampinit, mao kini sila ang nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka nining kinabuhia, ang gugma sa bahandi ug ang nagkalaing-laing matang sa pangandoy, muawong ug mulumos sa mensahe, busa dili sila makapamunga, apan ang ubang mga tawo sama sa mga binhi nga gipugas sa mayong yuta, makadungog sila sa mensahe, mudawat niini og mamunga. Ang uban tagkatluan, ang uban tagkanuman, ug ang uban taggatos. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagkanindo sa atong mensahe, taas lang yun kayo ang atong ebanghelyo karon. Pero atong hunahuna-una nga ang gisabod nga liso mao ang mensahe sa Dios. Hinamdamay gyud na ha. Unya dunay upat ka tao, ka klase sa tao nga gisgutan sa ebanghelyo. Una, nga ang mensahe sa Dios, ang liso miabot o ngadto sa daplin sa dalan. Sa to pa nahulog dito sa daplin sa dalan. Ang mga liso gipugas o nahulog daplin sa dalan. Usa ka na ka klase. Ikaduha, ang mga liso nga mao ang mensahe sa Dios nahulog sa yuta nga batuon. Ikatulo, nahulog sa dapit sa sampinit. Ug ikatulo, ang ikaupat, ang liso nga mao ang mensahe sa Dios nahulog sa maayo nga yuta. Unsa man ning daplin sa dalan? Ang kining daplin sa dalan kana bang diha lang unya tungod kay naalang sa yuta nga giagian naa diha ang mga tukbon kini sa langgam unya gipanuka sa langgam ug wala mo tubo. Ikaduha, ang liso mitubo nahulog dito sa batuon. Mabawra ang yuta ug miturok apan nainitan ug nalaos. Ikatulo, nahulog sa sampinit. Mitubo pero nalumos milumos ang sampinit sa mga tanom. Unya ang ikaupat mao ang mga liso nga nahulog sa maayo nga yuta. Sa ato pa di ay upat ka klase ang klase sa tao nga nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Ang mga tao, ang liso nga nahulog sa daplin sa dalan, ang mensahe sa Ginoo nga nahulog sa yuta nga batuon, ang mensahe nga sa Ginoo nga nahulog didto sa sampinit, ug ang mensahe, ang liso nga nahulog didto sa maayong yuta. Sa to pa di ay klase-klase sa tao, sa ako nang gikaingon, kitang tanan nakadungog sa pulong sa Ginoo. Pero andam ba ang atong kasing-kasing sa pagdawat, pagpuyo, o pagpaningkamot nga kini mutunhay o magpabilin nga ligon o buhi sa atong kinabuhi. Mao na nga kung naakasadalan, kung ang pulong sa Ginoo daw, na ang imong kasing-kasing daw naa sa daplin sa dalan, tunob-tubloban sa mga tao, ang pulong sa Ginoo mamatay kini. O kung ang imong kasing-kasing daw batuon, adi gyud gahi ka gyud nga mudawat sa pulong sa Ginoo.
Kung ang imong kasing-kasing daw sampinit, napuno sa sampinit, tuukon kini. Tungod kay bisan nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, nagsige kag pangandoy sa kalibutanon nga bahandi, munang tuukon ang pulong sa Ginoo ug mamatay kini. Pero kung ikaw adunay maayo nga kasing-kasing, imong gipamalandungan ang pulong sa Ginoo, imong gipuy-an ang pulong sa Ginoo, imong gipalungtad ug imo gyud nga gihambin sa imong kasing-kasing hangtod nga kini milahutay sa imong kinabuhi till death, ang pulong sa Ginoo mutubo ug mamunga. Ang punto gyud ni mao nga daghan nga klase sa tawo nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Apan ang importante nini mao nga sa diha nga kita nakadungog sa pulong sa Ginoo, importante nga mamunga ang atong kinabuhi sa bunga sa mga maayo nga buhat. Daghan kaayo nga mga tao nga nakadungog sa pulong sa Ginoo, pero gamay ra ang nagpabunga niini dinha sa ilang kasing-kasing sa ilang kinabuhi. Ako gining balik-balikon ha nga ang atong gugma dili man para sa atong kaugalingon, ato kining ipaambit sa uban. Mao kini ang unod, ang bunga sa atong pagpamati sa pulong sa Ginoo. Nga kita kahibalo nga mutabang sa atong isig katawo. Kadto bitong mga tao nga kining nakabati na unta sa pulong sa Ginoo, pero tungod kay they are being criticized, people begin to talk against them, and then immediately they were discouraged and they left the congregation, the Catholic Church, tungod kay nagtuo sila nga maningkamot sila nga mamahimo unta nga tinuod nga disipulo, apan gi-criticize sila, unya murag nahiubos sila. Mao kini ang mga tao nga kining sama nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan ang ilang kasing-kasing daw natugkan og sampinit. Kada bang dali rang mahiubos, dali ra nga kanang mutalikod. Mao kini ang mga tao nga dali ra nga walay unod, wala mo gamot ang ilang pagtuo. Mao na nga importante kaayo nga ang binhi nga gitisok sa ato nga mga katigulangan nga mo ang pulong sa Dios, nga atong gisaulog 500 years of Christianity in the Philippines, nga mao man bitaw nga kita gitahasan nga mo padayag nining maong pagtuo, missio ad gentes, aron kita mohimo sa pagmisyon ngadto sa lain nga mga nasod aron ipaambit ang atong nadawat nga pagtuo. Unya importante na sa atong pagmisyon dili kita mahiubos, labi na kung dunay mo criticize ka nato, labi na kung dunay tao nga musulti ka nato og dautan, kay mao man gyud kana ang tao nga magdala sa pulong sa Dios. He will be criticized. People will persecute you. People will denounce you. But continue to persist, continue to live the Word of God, and in season and out of season, sa magisulti sa ato nga ni Timoteo, in season and out of season, you continue to preach the Word of God. Ug mao kini ang usa ka importante nga ato nga mabatunan isip nakadawat sa liso sa mensahe sa Dios. Asa man kang klase nga liso, unsay klase nga kasing-kasing ang imong kinabuhi nga nakadawat sa pulong sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing sama ba sa daplin sa dalan? Sama ba kasing-kasing nga batuon o kasing-kasing nga naputo sa sampinit? Importante kaayo nga ang pulong sa Ginoo mamunga, mudaghan ug imong mapaambit, tungod kay ang pulong sa Ginoo muhatag kanatong kalig-on sa tong kinabuhi. Nindot kaayo no ang kanabitawng kanta sa Power to Unite ni Ma'am LB Go, nga dunay wording sa Power to Unite sa kinibang Read the Bible, and its message will wipe away our fears. Nindot kayo no, when you read the Bible, the message of the Bible
will wipe away our fears. And then we become courageous preachers of the Word of God. Ang importante lagi nga, isip, usa ka disipulo nga namati sa pulong sa Ginoo, mamunga ang pulong sa Ginoo sa tong kinabuhi. Unya, ato kining ipaambit sa uban. Kaya ang tinuod gud nga sukdanan sa atong pagkadisipulo, mauman ang atong pagpaambit niini ngadto sa atong isig katawo. Mo man bitaw nga kana bitaw ayaw gyud pagkahiubos, ayaw gyud pagtalikod sa pagtuong Katoliko Romano kung ikaw gi-criticize, kung ikaw gi-istoryahan nga dautan, pero tinarong mga ang imong pagpuyo sa kinabuhi sa ebanghelyo. Masama ikaw sa mangga nga namungag daghan, tungod kay namungag kag daghan ang muagi ug sa ilang pagtaas sa ilang ulo, nakakita sila nga ikaw namunga og daghan, ginagkuha silang batuon ka kay gusto silang mutilaw sa imong pagka-anindot nga bunga. Muna nga ayaw ka guol nga ikaw gibato kay faith is tested in fire. Muna nga padayon sa imong pagtuo. Ayaw puy ang kasing-kasing nga gisakmit sa sampinit atong puy-an ang kasing-kasing nga maayo nga yuta aron kining maong pulong sa Ginoo, ang binhi nga mao ang pulong sa Ginoo mamungag daghan. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako gyapong pasalamat sa Historical Committee sa 50th anniversary of the Diocese of Ozamis. We are talking here of Ozamis as diocese. Lain pod ang Ozamis as an archdiocese. Ozamis became a diocese on February 17, 1971. But Ozamis was a prelature in 1951. Sa to pa, after 20 years, nahimo siya nga diocese. But according to the tenets of the local church, we have to celebrate the fullness of the local church as a diocese. Mao na nga 50 ka tuig akong pasalamat sa Historical Committee nga gilangkuban nila ni Monsignor Boy Naron, Father Hoben Lustre, Father Diding Aguilar, ni Reverend Michael Sinugbuhan, ni Brother John, ang usa ka Lasal brother sa diocese sa Archdiocese sa Ozamis, ni Judge Nimpa Sitaka og ni Mr. Manuel Ronquillo, ang production head sa DXDD. Salamat kayo ninyo Historical Committee kay kamo gyud ang muhimo og catechetical work, catechetical instructions pinaagi unya sa inyong paghimo sa 20 minutes o 25 minutes ba nga kining 25 minutes nga history bahin sa pagka-diocese sa Ozamis. Ako pong pasalamat nila ni Father Darrell Rosales o ni Father Ondo Roma nga mitabang pod sa kining DXDD aron ang pulpito sa kahanginan moabot dina sa Distrito 1 sa Misamis Occidental. Hangyo gyud nako, please, let us support the pulpito sa kahanginan by sponsoring the DXDD. Mo-sponsor ta. Luoy gyud kaayo kay maputol gyud natong ang atong pulpito sa kahanginan kay wala man tay ikasweldo sa ato nga mga employees sa DXDD. Ang atong sweldo every month moabot og 180,000. Labot na kana ang ato nga electricity o uban nga mga mandated nga bayad sa SSS o PhilHealth o Pag-ibig. Muna nga ako gyud hangyoon kinsa katong nakadungog nga mutabang in taon kay naglisod gyud ko. Sige na magay ko gingon nga hunungon na lang nato atong ibaligya ang DXDD, pero
daghan ang masuko, pero nasuko mo, pero wa man pud mo sponsor. Unsaon man nato ani? Munang galisod yung taong ko, naghangyo ako sa inyong kasing-kasing, those who are even abroad. If you want to help, just contact Father Darrell Rosales or contact me. Ang ako nga number 0917-7222-827. Usbon ako. 0917-7222-827. Nya, pwede nimo isulat nga Martin Humuad or Father Darrell Rosales. Unya, moabot na basta imong ibutang og Palawan ug uban pa. Salamat kaayo. Ang panalangin sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanatong tanan. Ako di ay napasalamat sa mga devotos sa association sa Birhen sa kuta. Padayon gyud ta ha ang panalangin sa Birhen sa kuta, ang mga pangamuyo sa Birhen sa kuta, magapanalangin kanato. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.